Nakalasang mag-live-in partner nga kaslunon unta human na disgrasya ang motorsiklo nga ilang gisakyan sa barangay Busay ning Dakbayn sa Subo. Nakuhaan og video ang panghitabo. Ang report ni Alan Domingo. Makita sa video ang kusog kaayong dagan sa motorsiklong kasubay sa daan nga dulhugon hangtod nga nakabangga kini sa poste kilid sa karsada nga murag spinning wheel ang pagkalagpot sa masakay sa motor. Naato usab nga adunay sakyanan nga nakaagi ug wa ra usab kini masaghid sa motor nga naaksidente. Nahitabo kini sa dulhugon nga bahin sa sikat nga suruyanan sa Barangay Busay pasado alas 9 kagabi. Ang mga nakalas, ang 27 anyos ug ang 25 anyos niyang kaipon nga gaangkas na sayran magpakasal na unta ang duruha sa maabot nga buwan. Sa inisyal nga investigasyon sa Traffic Enforcement Unit sa Cebu City Police Office, gikan sa ibabaw nga bahin ang duha padung sa bahada hangtod nga nabangga kini sa poste. Tungod sa impact ang motorsiklo ni Tuyo kaduha sa wa pamutug pa sa simentarong karsada ug ang mga biktima nangalabay. Gumikan sa itabo ang mga biktima ng angol og dihang gitabang sa Busay Emergency Response Team ang duha pulos wala na'y pulso. Padayon pa nga to ang Traffic Enforcement Unit na pahigayon o nag-gather og mga CCTV kung posible man nga makatudlo aron makompleto na to atong investigation kung naabay lain na sakyanan na involved. But it appears na katong insidente sila na gyud gyapon natawag to na tong self-accident. Samtang may pahimangno ang mga otoridad sa mga motorista nga mag-amping aron malikay sa disgrasya. Palihog lang unta, malihog mi, mahangyo mi sa atong mga motorista na atong i-check nga ato ang mga motorsiklo, ato ang mga sakyanan kung kini capable ba ni siya na mo traverse nga ng mga terrain, no? Labi na sa mga pababa. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.